Mao kinilabing sakit ka Pasko alang kanako. Ano man kanoy? Hilang maguga ng Pasko mata ron. Kinsa may di makahilak na dinhi may namaskos bahay sayo kayo gipapamahaw pa nako gipapaniudto pa gipapanihapon pa gibringhausan pa. Ang hilang na lang. Gidahas tang akong asawa. Ayaw! Hoy, natiban! Ha, may Pasko niya! Ay may isang Pasko. Hindi mo nagagikan, karoon pa man ko makakita ni mo. Ay dagi kas Mindanao. Oh, Mindanao, how's the business ni mo? Laging. Wow, laging sikata na ni mo eh. Oh, laging ba laging laging kumakain, laging tumutulog. Nabuang ka ba yun? Nay, tinuod to ng manghatag na Santa Claus? Oo, oy. Mangatag na si Santa Claus. Dato man kaayon na. Asa ko to, dato ko taon. Ang sa kapalit, ug barba siyang bungot, dato na ba? Yay. Natiban, pinaskuhan ba eh? Bali atang imong ihatag nako, imo na lang. Kalay mo na pagkatubaga, pinaskuhan ako ba? Imo laging ihatag nako, imo na lang. Pananglit, mga ka na kong pinaskuhan, mga esko nimo. Yang imong ihatag nako, imo na lang. Mabuang ko ba yun? Tay. Ngano anak? Anong tambok mo na Santa Claus, tay? Saan nga di mo tambok, nga kana si Santa Claus, mugawas bala nagpasko. Ngi. Ulit na kasaada dyan ko ni Pasko ha. Kung makagawas ko dinis bilangguan, mubalik na gyud ko sa kong asawa. Kanindot ana na eh. Pasko na kun. Unya, usam na silot ni mo. Life sentence. Hello! Kumusta naman kaninang? Ay, okay, Richard, kayo ko anak ko. Impa, unsa may tuyo nimo nga nanawag ka man? Maningil lagi unta ko ninang sa... Ay, nagipadayon na yung istorya. Ikabaon ako, nga maningil kay regalo. Ha? Maudsod mo mga kinukusa mo, uy. Mangusta, agad magbulan sa Disyembre. Lain na po ni mo mga istorya ninang. Uy, di man ko na mo ituyo na ako. Ay, unsa man na ituyo nimo? Nalimot ka? Nga karon na tumbuhan na imong promise. Nga bayra ni mo gurot ay nautang ni mong kwarta di rin ako. Sorry, you're calling is either in the mountain or out of an area. Please check the forest and dial again after 15 years. Pre, nganong gitawag man nagsanta si Santa Claus nga lalaki man na? Bitaw, pre, no? Di man po na siya babae kay bunguton man. Unya, lalaki po nang yang tingog. Galibog jud lagi ko, pre, kung nganong gitawag na siya Santa. Apatunta, tawag ko na siya Santo Claus. Di kaya, pre, nga sakto ning naa sa kong hunahuna. Kaya nga naman eh, pre, unsa may naa si mo hunahuna? Dili kaya, pre, nga maong gitawag na siya Santa, kay basin og transgender na siya. Tay. Ano kung mo abot ng Pasko? Masakit magkag-amnesya. Makalimot lang ka. Ay di matabang anak. Pwerte naghanan akong kinugos. Hoy, pre, Oh, nga naman, pre. naginuktok ka man ko diha. Manday hapit na noon Pasko. Naghuna-huna lagi ko, pre. Unsa may gihuna-huna nimo? Naghuna-huna lagi ko kung makaangkon pa man ako kahayag sa kinabuhi karong umaabot nga Pasko. Aw, kahayag ra dahil si kinabuhi ang imong gusto, pre. Sayon ra man kaayo na, oy. Unsaon man pod, pre? Aw, ikaw ra gud nag Christmas light.